Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel, Maging Simpleng Bisaya. May hapon dahil sa inyong tanan guys. So our video for today's guys is mag-ilis ko timba sa tabay. So kani siya nga timba guys, basta yun siya pintal. So na siya handle. Akong gitangtang ang iyang handle niya, hugas na po ni siya. So limpyo na kayo siya. Ikihinugasan na ni siya nga baldi. So kani day ang biyabas nga kahoy guys, mo niyang ibutang din hiya. Butangan ni siya dahat na naog babag. Arong nga kahawiran kabutangan sa pisi. So ang makarelate nga ni guys kana radyo nga itabay guys. Nagreklamo naman ko sa mama sa timba sa mong tabay. Kay grabe nang gubaa. So tanawa guys ang among timba guys. Iwa na siya. Mama nang laba. Reklamo na siya kay gamay na masud. Hindi na guba na. So nasukod na nila to guys. Akto ani si Zang Putlon. So gamit ang gabas. I-sure po sa nato bigay para klaro jud nga sakto ra iyang sukot ni putol. Isud ni kato sama-samaan kay mula pa sa siya magbinat ng bakba sa baldi so di na siya balance. So ano lang siya pagputol guys. Ato ni siyang gabsun para madali. Diba? Pasensya naman sa akong gabas kay habol ang gabas kay karaan na ni kadyo guys. Kapapapod mi sa una ingato pa ni si Zang gabas. Pero sustenir pagyapon hantod karon. Diba? Kaya din kahoy guys bayabas ni si Za. Giandam ni Junil ingat ang pag-uli ni Za. Kay so pa siya ni uli ako naman siyang giingnan nga kuan. Kundi ay shout out din sa tag-iya ning baldi. Shout out din sa tag-iya ning himong timba. Kay dan ni Junil sa luon. Kaya ingon magud ko ni Za nga kuan ang tabay guba ng timba ilisanan. Diya sige lang kay may pintal man balay nga tong kanus ato. Naampa kanto dito ang mga basiyo. So atong hangyoon nagong pangayoon. So iyan ang gipangayo. So shout out din sa tag-iya na salamat kadto sa tag-iya sa timba nga hang gihimo kay gihatag niya kay Junil. So na ni timba. Salamat kaayo ug salamat pud ni Hani kay nagdatud si sa in town. Iwa jud mi ipulis timba ug wa siya nagdaha. Ako sa ni puding panitan guys kay lain pud kadto ko ni itaod sa wan hang gipanitan nga kanila bang panit nga ni ug mauga na sidya ug mag-dry na or kanang murag kalimatay na kahoy ang parit niya is matanggal. So muna siya nang panitan daan para dili na siya matuwa na tanggal-tanggal para nindot na siya tanawon ba. So panitan ako na siya daan. So man na nato panit guys ato na siyang himuangan og luka-luka. Kung di na siya himuangan og luka-luka ang PC nga ibangan din na magbalhin mo alis tumoy mo alis tunga ang takilid inig timba. So muna siya nanigurado na ko karon niya inig timba ana di na magkuan di na na luka-luka sidya. So bali ang PC ana na din ha dili na siya magbalhin. Dili para ingatong kuan nga daan nya inigbira nimo PC din sa pikas kilid. So inig alsan nimo sa timba wa na takilid lang nakatsu damage so wa na jud mura na lang sa akong madani inig timba. So medyo almost na guys. Himurat mo luka-luka ana kay aron dili og dagan ng PC. Mao na siya purpose kay naghimong sila nga tong timba wala man luka-luka. Di magsilbi og may luka-luka. Magbalhin na PC mga tumoy. Siyempre nigira nimo takilid ang timba kay pikas tumoy ang kuan ang PC. So mao na siya guys. So almost na guys ang atong luka-luka. So ana na siya guys butangan jud na siya kanal-kanal din ha kay aron ang PC di na magdagan-dagan. So steady lang ang PC dasto nga. Diba? So ato na siyang i-plaster guys kay ato na siyang lansangon. Diba? Nya niglansang pod guys anha ito nung ana nang naigahi-gahi. Kay ug dili mo ito nung anang gahi-gahi. Dali ra po na siya maguba guys kay kung ato sumok ni mabutan niya bugat be ng timba kay sudlan be na siya tubig. So inigtimba ni Za magisi to si Zagdali. So anha nato siya ilansang anang gahi-gahi. Diba? Lami jud ang gahi-gahi kay lansangan kay gahi pod. Dami jud ang gahi anas gahi. Charot lang guys. Lami bitaw po na din anang gahi na to na sa ilansang tinuod serious. Kay aron pun gahi pud si Za maguba. Mao na si Za guys. Mao na purpose sa gahi. Ug sa dihang nalisod og duktok ang langisa guys. Kay mo rebound naman siya guys. Oy so diri ko siya sa minto. Ajo diri sa binto kay gahi. Diba gahi na pud. So mas maajo jud ang gahi guys no. Uy nga bang ibalik mo ko din ha. Ano bang ibalik mo ko din ha. Ana, mulisod ka sa iya nga. Ibalhin na pud ko dito. Lamot si ko nga na yung buang. Diba? Muna guys, dali ra kayo siya guys. Basta nas gahi ni mo ilansang guys. Basta gahi. Gahi lami dyan.